Novena sa Diyos nung Kaluoy, ikapito kaadlaw, Huwebes sa pagkabanhaw. Pag-ampo alang sa mga nagsimba ug nagdaig sa Diyos nung Kaluoy. Sa ngalan samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ikapito kaadlaw. Karong adlaw, dad-a dinhi kanako ang mga kalag nga nagsimba ug nagdaig sa akong kaluoy, ug ihumol sila sa akong kaluoy. Kining maong mga kalag nagsubo gayud nga labihan tungod sa akong pagpasakit ug misulod sa kinahilladman sa akong espiritu. Sila mga buhi nga mga larawan sa akong mahigugmaong kasing-kasing. Kining maong mga kalag mudan-ag ug muhatag og lahi nga silaw sa sunod nga kinabuhi. Walay usa kanila nga mahiadto sa impyerno. Ako silang tagsa-tagsa nga panalipdan sa oras sa kamatayon. Labing manggiloyong Jesus, kansang kasing-kasing gugma nga kaugalingon, dawata dina sa puloy-anan sa imong labing mahigugmaong kasing-kasing, ang mga kalag sa mga labing nagdaig, ug may dako nga pagtahod sa imong kaluoy. Kining maong mga kalag nga maisog nga may gahom gayud nga kaugalingon sa Ginoo. Sa taliwala sa tanang kasakitan ug kalisdanan, sila nagpadayon nga misalig sa imong kaluoy, ug miuban kanimo o Jesus. Sila nagpas-an sa tanang katawan sa ilang abaga. Kini nga mga kalag dili pagahukman sa kalisdanan, apan ang imong kaluoy mogakos kanila sa ilang pagbiya nining kinabuhi-a. Walay kinutubang amahan sa imong manggiloyong mga mata, itutok ngadto sa mga kalag nga naghalad sa imong walay sukod nga kaluoy, ug sila nga nasulod sa labing may gugmaong kasing-kasing ni Jesus. Kining maong mga kalag maoy buhing ebanghelyo. Ang ilang kamot napuno og mga buhat sa kaluoy, ug ang ilang kasing-kasing miawa sa kalipay, nagaawit sa awit sa kaluoy sa labing mahimayaon. Naghangyo ako kanimo o Dios, itudlo kanila ang imong kaluoy sumala sa paglaom o pagsalig nga gipahimutang kanimo. Hinaut-unta nga may katumanan dinhi kanila nga sa panahon sa ilang kinabuhi ug ilabi na sa takna sa kamatayon, ang kalag nga mosimba sa walay sukod nga kaluoy niya, iya. Siya ra gayud ang manalipod kanila sa iyang himaya. Amen. Ang rosaryo sa Diyos nung Kaluoy. Hesus, nagasalig ako kanimo. Ang pag-ampo sa ikatulong takna. Namatay ka Hesus, apan ang tuburan sa kinabuhi, midagayday alang sa mga kalag. Ug ang kalawran sa kaluoy, naukap alang sa tibuok kalibutan. O tuburan sa kinabuhi, dili masukod nga Diyos nung kaluoy. Lukpa ang kalibutan, ug gibubo ang imong kaugalingon kanamo. O dugo ug tubig, nga bibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Hesus, natuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig, nga bibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Hesus, natuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. O dugo ug tubig, nga mibuhagay gikan sa kasing-kasing ni Hesus, natuburan sa kaluoy alang kanamo. Nagasalig ako kanimo. Amahan namo nga naa sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot kanamo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlawa. Pasaylo kami sa among mga sala. Ingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala kanamo, ug dili mo kami itugyan sa pagsulay. Yununua luwasa kami sa dautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya. Ang Ginoo anaa kanimo. Bulahan ikaw sa mga babaeng tanan, ug bulahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, iampo mo kami nga mga makasasala, karon ug sa oras sa among kamatayon. Amen. Nagato ako sa Dios, Amahan, makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagato ako kang Jesucristo, iyang buktong anak, atong Ginoo. Gipanamkon siya sa lalang sa Espiritu Santo, ug natawgi ka ni Maria nga ulay. Gisakit siya sa sugo ni Poncio Pilato, kilansang sa krus, namatay ug gilubong. Miadto siya sa mga nangamatay, ug sa ikatulo ka adlaw nabanhaw siya. Misaka sa langit, ug nagalingkod sa tuo sa Dios nga Amahan, makagahom sa tanan.
Gikan didto mobalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagato ako sa Espiritu Santo, sa santos ug katoliko nga simbahan, sa panag-ambit sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, ug sa pagkabanhaw sa lawas, ug sa kinabuhing walay katapusan. Amen. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalagog pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala, ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalagog pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalagog pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Tunhay nga Amahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalagog pagkadiyos sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan.
kalibutan. Tunhay nga mahan, nagahalad ako kanimo sa lawas ug dugo, kalagog pagka-Dios sa imong pinalanggang anak, among Ginoong Hesukristo. Aron sa pagbayad sa among mga sala ug sa mga sala sa tibuok kalibutan. Tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit, Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. tungod sa iyang masulubong pagpasakit. Kaluy kami ug ang tibuok kalibutan. Balaan nga Dios, balaan nga labing magagahom, balaan nga walay kamatayon, Kaluyan mo kami ug ang tibuok kalibutan. balaan nga Dios, balaan nga labing makagagahom, balaan nga walay kamatayon, Kaluyan mo kami ug ang tibuok kalibutan. balaan nga Dios, balaan nga labing makagagahom, balaan nga walay kamatayon. Kaluyan mo kami ug ang tibuok kalibutan. Amen. Jesus, Hari sa kaluoy, Nagasalig ako kanimo. katapusang pag-ampo. Walay kinutubang Dios, diin ang maong kaluoy, walay katapusan. Ugang bahandi sa pagigugma, walay pagkahubas. Lantawa kami sa kaluoy, ug dugangi ang kaluoy ni mga rikanamo. Nga sa mga malisod nga panahon, dili kami mawad-an og kadasig, o dili mahimong maluyahon. Apan makabaton og dakong pagsalig, nga mapahiuyon sa imong sagradong kabubuton, nga mo'y gugma og kaluoy sa tanan. Amen. Pag-ampo alang sa pagdasig. Una ako karon o Ginoo, sagasa sa Espiritu Santo, aron pagdala sa imong labing balang pulong, ngadto sa mga makasasala, ang kinahanglan kong tabangan nga maluwas sa imong ngalan. Tabangi ako pagtabon kanila, pinagi sa akong mga pag-ampo, sa imong bililhong dugo, aron sila makabig ngadto sa imong sagradong kasing-kasing. Hatagi ako, sagasa sa Espiritu Santo, aron kining kabus nga mga kalag magmaya, diya sa imong bagong paraiso. Amen. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen.